Nindot kaayo ang tema nato karon kay naghisgot og pagsunod ni Hesus. Ganahan mong musunod niya. Itawag ni siya discipleship sa in English. Musunod ba? Pero matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagtuo nga way buhat patay. Mutuo mo na? Ang pagtuo nga way buhat patay, dili makaluwas. Pero kung ako ba yung analyson, wa ba yung mutuo nga dili mo buhat? Basta mutuo gani ka, mubuhat gyud ka. So sa ato pa, kanang pagtuo nga way buhat, dili gid na siya pagtuo. Kanang mutuo kang mugwapa ka kon kuluran imong buhok. Mubuhat man gyud ka, kana kung mituo ka. Pero wa ka mutuo bisag unsaon pakagdani, di gyud. Gakuha mo? Mutuo ka nga kanang tambala, kana nga tambal, kana nga food supplement, makawagtang nas imong cancer, inom gyud ka. Pero wa ka mutuo, magsikag question ay. Mutuo ka nga kanang pagpabaksin, makaayo na nato batok sa COVID. Aw mo, kuanjo ka? Mupabaksin ka, pero wa ka mutuo. Bisan pag suspinsuhon ka sa tibuok kalibutan, sama ni sa nang player sa tennis, si Djokovic, nawa siya ka-appeal sa Australian Open, karon di na siya ka-appeal sa lain na sa Grand Slam, sana dagko nilang event. Ay di man siya pabaksin. Nya kay gidili naman ang pag-appeal kang wa kay baksin. Nga di man siyang tuo, di gibuhat gid niya ang iyang gituhuan. Pranang mutuo ka nga kading lakiha, mao gini ang makahatag na kog kalipay. Tinukhanay dayon. Ana. Pero dunay duha ka klase sa pagtuo. Naay pagtuo nga sentro sa kaugalingon, naa say pagtuo nga sentro sa Ginoo. Dinhi ang kalainan. Kay magkuan man ni mag-away man ni siya. Kung ang imong gituhuan nakasentro sa imong kaugalingon, magbuhat ka ana subay sa imong kaugalingon. Pero magtuo ka sentro sa Ginoo ang imong pagtuo, ang imo sang buhaton ang ipabuhat sa Ginoo. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo gispecify gid niya. Kung gusto mong musunod nako, pasabot ni tuo mo nga ako ang manluluwas ninyo, kalimti ginang inyong kaugalingon. Daghan man nato, sagulon man nato, tuo kas Ginoo, pero nakasintro kas kaugalingon. Patay ng pagtuo. Amo na giingon ni Santiago, patay na. Kay ang gustos Ginoo, basta mo tuo ka nako, kalimti imong kaugalingon. Mo ginay first requirement. Nya karon, hain mamo nakasentro sa inyong pagtuo sa Ginoo o sa kaugalingon. Okay, tubag. Duko-duko pag sa Ginoo god, Ginoo. Ora subok ignaw mo sa Ginoo, mao ka din sa Ginoo. Sa ning Ginoo awi palimtan sa tong kaugalingon. So nang kag di na ka maligo, di na ka manglabang, di na ka dito manglimpyo sa inyo, di na ka mo trabaho, maunay gusto sa Ginoo. Wa mo sad magingon ang Ginoo. Ang gusto lang niya nga kalimti ang imong kaugalingon aron ang tanan nga ipabuhat sa Ginoo mutuman ka. Kay kun ang imong kaugalingon ang imong sentro, daghan kayong sugo sa Ginoo nga makuyawan ka. Samaan ang pag-ingon, pasana ang imong cross. Sino nga na? Ang sama ng cross, kasakit o kamatayon. Kana gado? Kana ba? Cross mo na, ang meaning anang cross sa kontekstos kinabuhi natong mga Katoliko, kasakit, pag-antos o kamatayon. Nya imo nang i-carry, imo nang pasanon, carry your cross, take up your cross. Unya kung ang imong kaugalingon imong gihigugma,
Unsay may mahitabo, umayon ko, di madalord, uy. Reklamo dayon ka, yung ginawa. Kaya sige magtanaw si imong kaugalingon. Naabot tayo mo text na ako, pa-counseling, anak sa text, dahil ingon pa der, mabuang nagyog ko ani. Nganong mabuang man ka? Perting daghanang problema. Ang akong bana, nangitaglain, nataktak pa kus trabaho, di apay akong anak, ako palang bagong nadiskubrihan, nga misuyop, di apakoy anak pa der, nga babae, nga sigig puyo-puyo, aning minyo, nga laki. Guol kay ko pa der. Mura na kong mabuang. Yang usaragay akong tubag, take up your cross. Pasana na. Nya ka mo. Pasaan mo, naamo ng sitwasyon na. Dili. Nanawang ninyo ba, murag wagi klaro, no? Sige, magsimba din ba, pero wagi klaro ang inyong kanang commitment, bitaw. Ngano daghan magugayta nga mga self-centered and self-seeking believers. Murabag ni tuo tas Ginoo kay makaayo ni nako. Mao man ang kasagaran. Muadto kog lindugon kay makaayo ni nako. Muadto ko sa padang ubang adtoonon, Lourdes kay makaayo ni nako. Mbot kaningon mupalit kog slat kay makaayo ni nako. Nya kay wa man maayo din adyo ko mupalit anang slat. Kanang gihatag gibaligya ni Father nga slat, din adyo ko mupalit kay sige kog ampo nga akong bana mo biya sa kabit nya ni palit ko na naduha na nung kabuk-kabit. Din ako mupalit ana. Aw lupig mo atong upat ka bukbuta dinhi nga giagak sa buktot. Upat ka buta giagak sa buktot nanganhi kay mo palit og slat. Lupig mo ato. Nawa na ganing ilang pananaw. Nakakita pag yung hain ang ato dinhi palitan nag slat. Ni ano yung mga siga kay mata. Magpunay lag agi-agi. Di gyud upalit, di lag agi-agi. Lain mo itanaw na asa man to mga baboy pila ka kilo isda. Sige, padayon mo diya. Kato mag-birthday pa ko ang cake, ang litson. Sige, kanay palitin ninyo maayo. Ay mo palit diri slat. May pagmoingon ka, birthday ro nako, dili nako mo hikay kay ipalit ni nako tanang budget nako sa slat. Na magiusa na akong na-experience o inspiring kayo, bago pa lang tatong na maligya og slat aning Mother Mary's Healing and Deliverance. Karon ba nga part 2. Siya pa der na ako'y gipadala nga pila to? Basta mga 49, 39 bato ka slots. Na kung anong bungkig man ni kayo, ni siya ako manggong ika-39 birthday o anak mo tingin ito? Pader, so ako na lang siyang gibutangan og slat kada tuig kay pasalamat na ko sa Ginoong nakaabot ko aning tuiga. Nindota no? Wa kuno siya maghikay. Karong tuiga ba? Kay iyang idedicate ni Mama Mary. Pagkatalagsaon, gikalintan ang iyang kaugalingon. Ingka Mama Mary mana, uy si Mama Mary o si Jesus usara man gunagod. Mabitan ang natay alliance of two hearts. Kung unsay gibati ni Jesus, gibati ni Mama Mary. Kung unsay achievement ni Jesus, achievement ni Mama Mary. Kung unsay atong relasyon ni Mama Mary, mao sanay atong relasyon ni Jesus. Mao bitaw nga ang gahom nga giagi ni Mama Mary tibuok kalibutan gikan pagyud sa sinugdanan sa panamko niya ni Jesus. Purtig yung grabiha. Kana bang sana unimaginable nga mga gahom nga miagi ni Mama Mary pinaagi ni Jesus. Kadto lang tubig sa to tubig na nahimong bino kisa may hinungdan nato. Mama Mary reklamo magani si Jesus insya wa mo abot ang akong panahon. Ningulas Mama Mary, buhata lang ninyo bisan unsay iyang isugo. Buhata dili tuhui, buhata gyud. Gisunod nila ang gisulti ni Jesus, nahimong bino, lami ang bino ang tubig dito sa kasal sa Kana. Ang bahal nga birhen man nato nakaingon.
Nya unsa may kasagaran isultis mahal nga birhen nato kung magdebosyon na taniya. Do whatever he tells you. Buhata ang tanan nga iyang ipabuhat kaninyo. Mo na kanang mamalit tag slot dinhi para sa simbahan or mo donate mo bisan asa nga simbahan or bisan kinsa nga inyong hatagan sa ngalan sa simbahan, inyo nang gibuhat bungas pagtuo, luwas gid mo ana, maluwas. Pero magsigig kag ingon, adi lang kong palit kay sus wa para sus bayranas Corintis sus, da pepe school sus, ana daghan kay kuan, ingos Kristo mawad-an na noon mo ani. At tanawan ng tao nga particular kwarta, matud pang Kristo maangko nimo ang tibuok kalibutan. Tanawag na ba sila'y pahuway? Hapit na lang silang mamatay. Kanang busy kay ilang kinabuhi. Sige lang yapong pa-increase anang ilang kwarta nga unta. Bisag tabunan pa sila sa ilang kwarta. Din ana sila kaginhawa. Kay perting dakuas kwarta nga ilang natigom. Pero sige lang yapong tigom. O niya, kay dagko naman gikislag kwarta. Bilyon naman. Ala, magkuntis-kuntis na sa kinsay pinaka daghan og billions. Perting kapuya, makikkuntis ka ng bilyon. Kapoy. Adi wa mo kapuya? Ako gani, gikapoy na kong gahuna-huna. Wa man sa gyud ko bisan og 1,000. Na ako'y 1,000. Stipend di ay. Pero kamo, naamoy bilyon diha. Kinsay na ay bilyon, tas ang kamot. Nganong man kamo palit og slot. Wa mo palit usa kay ngano man kuwangan pa kay nakigkuntis ko sa akong isig ka milyonaryo, nakigkuntis ko sa akong gitawag ni siya og competition. Wealth competitions. Mo nang doon natay ranking kinsa mo kay bawo mo kinsa ro pinaka top billionaire out of mga pila na sila ka book billionaires mga 1,000, 2,000 ba na sila ka billionaires throughout the world. Kinsay pinaka-top nila. Hala mo diya. Naaranas Google i-search sa ninyo sa Google. I-take sa Google. Kahibaw mo, makuyawan ka sa iyang gitigom. Siya rang usa. Mo na iyang gitigom nga kwarta. Murag wa ko masayop. Murag niabot nag mga more than 300 billion dollars. Ang iya bang wealth kanang top notcher ba? Murag 300 billion dollars, US dollars. Sus, i-convert na ni mong piso. Mamatay kag kwinta. Anya, nganong naingon anak mo nakadako ang iyang kwarta? Kay gusto niyang ang iyang pagtuo ba nga ang kwarta gyud mo'y makaluwas, ang kwarta mao'y makalipay, ang kwarta mao'y makahatag og kalinaw sa iyang kinabuhi og katagbawan. Pero sa tinud-anay giilad nato atong kaugalingon. Padaghana imong kwarta, mag-anam na og kagubot ang imong kinabuhi. Mao na naggubat na ro mga dato nga mga nasod kay na may kwarta. Na naman sila nahimong mga missile, na sila mga armas nga ligon. Tanawang Pilipinas nga wa gyud kapaligon kay sa atong ganing mga armas. Ay sus, bisag kabiyahan tag tubig mo sugot ra kita. Di ba? Bisag pasiritan tag tubig mo sugot lang, mudoko lang siya. Ingon sa natong kontrat ni tubig pa gani ni unsa na kag machine gun na. Sugot ra tanawan ng taong way kwarta, di ba? Hilumon kay nastanan, bisag imo pa ng sagpaon mo hilak ra na di ginam sokol. Pero tanawan ng nanay kwarta, di ba? Usa ka? Sikag daog-daog na, kakailan ako. Pwede ti ka ipasunog buanga ka. Ana dayon, no? Isog na. At tanawan ng paring way kwarta, perting taasa mo humili na. Tanawan ng pari nga daghan na kay kwarta. Awas ako kay bawo noon. Nabagoy pare nga dagang kwarta, wa man tingali. Ano? Wa no. Ay man kun tutukan gingon ana. Karon nanatay halin nga 2,676 sa atong mga slots. Pakpakan na to. Daghanan niyo Pero ang nag-contribute ani
apil na to mga buta, mga labandira, habal-habal driver, kanang na ang mga tao nga nagpamid, ana, apil ani. Pero doon nagi bisag usa lang ka billionaire nga mo duni, ani mo palit ani 7,324 slots na lang nahibilin. Usa ra ka billionaire ani, sinsiyo ra na kayo. Mura na nag 1 centavo sa iyang kumparar sa iyang kwarta. Hurot na nigpalit ay. Pero nganong gaaginod man hinay kayo, moingon dayon, buang ka na nakigkuntis pag iko dito, kuhaan pag nako. Ana siya. Pero sige lang, ato lang na siyang dawaton kay ngano man kutob sa ni-donate ani, congratulations. Ngano man naagid mo tinuod nga kalipay, kalinaw og katagbawan. Mao ni ang package sa kaluwasan. Salvation means perpetual peace, happiness, and contentment of life. Mao ni siya ang tinuod nga holiness. Wa gay ka ng lasting peace, happiness, and contentment. You are not yet saved. Kay kani mga taong waani, dali kay makasa, dali kay masina, dali kay maglagot, saputon kaayo, luuran kaayo, madinumtanon kaayo, basta wa kaaning gitawag og lasting peace, happiness, and contentment. Mabayran ba nig billions? Mabayran nig trillions? Why kwarta nga maka-afford ani? Ang maka-afford ra gyud kung mupalit mong slot, kuyog sa pagtuo. Nga kining tanan nga ni anako, ako ning ihatag, kalimtan ako akong kaugalingon. Kung maglisod man ko puhon, pas-ano nako ang akong cross. Kana bitang inigkuha nako sa akong stipend, inigingon sa atong ting treasurer pader, mao ni imong stipend. Ako dayong kuhaan, labing dako, mga 5,000. Nya mo average ko na og mga 35 ngadto 40,000 kada semana. Nya kwaon nako ang 5,000, ibalik nako nganhis parokya ang sobra. Di ba? Pero iniglakaw biya nako makaingon biya ko, nugo na ato. Ako na banggit ato. Nya mohongong sa Ginoo nako, hain man ka nagpakabuhi. Nako niya sa parokya. Nya ngano, may mangani untag di na lang kamukuhaan ng 5,000, ihatag lang na tanan. Nya moingon sa dayon ko, Lord, para sa nis madre Lord, ako sa ning ikuan safety kay ngayo biasa ng madre usahay ato sa nang tagaan. Di na tawag sig pananghi dire. Pero kana ba nya iguman ana nako kamatngon, bitaw no, ang nagbuhi nako ang parokya, ang naghatag nako tanan ang parokya. Ang tanan akong gikaon ni as parokya, tanang tambal, tanang butang ni as parokya. Nganong mukuha pamangkong kwarta para sa akong kaugalingon? Ana, nindot ay, kamo, kisam day gabuhi ninyo, ang Ginoo o kamo? Kabayan mo aning hangin? Mauna, simple ra kayo. Ang Ginoo may gabuhi, nganong dip amang kita mo sintro sa atong pagtuos Ginoo, nganong magsigi pamantag kabalaka ug magsigi pamantag sintro sa atong kaugalingon. Kabayad mo aning yuta. Kaning yuta ba? Natong gipuy-an. Kabayad mo? Palitan tibok yuta ba? Kadang tanang yuta palitan. Kapalit mo, dalisod na magitag bayad ani din pira ra ni ka square meters. Labaw na yung palito na mo ang yuta nga ikay tag-iyas tibok yuta. Oy, kausaran na linogon sa Ginoo, malusno, mangliki ng yuta, di kakabayad, di kakapugong sa linog. Kapalit mo ng tubig diha, kanang dagat. May uban gipalit ang dagat. Pero di mo mapalit tibuok koy, pahubaso na sa Ginoo tanan, way makapugong. Hurot na, patay tang tanan. So gasaligid unta tas Ginoo, siya nag-atiman kanato. Muna si Abraham miingon nga sundo niya ang Ginoo, nagihisguton sa unang pagbasa, hastang iyang anak nagiingos Ginoo, ihawa ang imong anak ni tuman si Abraham. Ug diha nahimo siya matud pa sa unang pagbasa, nahimo siyang matarong atubangan sa Ginoo. Hinaot maliwatan ni Abraham. Nindog na ta.